Ayo, papalit ako. Sa'yo mo? Pila na yung par. Aka na, cheese. Cheese po. Sa'yo mo ha. Wala na po ako. 20 lang. Okay. Oh. Uy, mag-singko. Gila lang. Mag-singko na lang. Uy, mag-singko ka na. Alala. Saging. Saging ya. Bila nak? Cheese. Ano man nyo? Balik ko. Uli. Plastic dito. Uli. Balik ko. Dili, bawal. Uli. Gusto mo ka makilaw sa mga lamyan pagkaon sama sa itlog, saging kamuti, barbecue, o mga pinaypay na binahaning ikaon? Kung ano sabi pabutin nyo? Palit na! Sa pikas, tindahan!